butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan mga kaigsunan sa tanan nga mga tik paminuhan din sa Shine FM 95.9 o sa Shine FM 96.5. Good morning, good morning, good morning and happy day ka natong tanan mga kaigsunan ko. Welcome na welcome diri sa atong programang Rise Up and Shine. Okay, maguban-uban asab kita mga kaigsunan diri sa Facebook Live, sa mga kaigsunan diri sa ato nga mga frequency nga nag-exist mga pinangga aron ihatod kaninyo ang mga langitnon nga mensahe magdalag kausaban kabaguhan sa dagan sa atong kinabuhi. Paki-share sa atong live mga kaigsunan ko, i-share kini. Ipabot sa atong mga kaigsunan ko naman sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod kitang tanan maghiusa, pagambahan, pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Siya lang ang Gyud. Siya lang ang pwede sa mga pagdaig ug mga pagsimba mga pinangga ang Dios nga tuwa sa langit o karon naa sa atong mga kasing-kasing. Kuyog uban kita mga kaigsunan ko ini mulaton sa kabuntagon. Ang atong nga programa nga maghatod kaninyo sa mensahe sa Dios, pulong sa Dios nga may magdala o kabaguhan sa atong mga kinabuhi. Ang Dios mo bago mo usab ka nato mga kaigsunan, wala na daghang kutipa. Kay siya lang ang maghatag og tinuod nga kaluwasan sa mga taong motuog mo dawat kaniya. Uban-ubani ko niyo mga kaigsunan og sa atong mga kaigsunan usab kana sa Facebook karon nga nagalantaw ka nato, kindly share sa atong live mga kaigsunan. Okay, so sa atong nga pagpadayon, magahimo na kitag mga pag-ampo mga kaigsunan. Usa na ko tagag pagtagad ang inyo nga mga messages. Amahan na mga langit nun, salamat Lord, ining oras sa takna sa kabuntagon. Salamat Father God sa imo nga kaayo, sa imo nga pag-atiman kanamo samtang kami natulog. Wala kami makalimot Lord sa pagginhawa. O wala mo kami gikalimtan sa pag-atiman Ginoo hangtod sa kabuntagon nga nakita namang sidlak sa adlaw. Salamat Ginoo sa tanan nga mga kaigsunan karon nga naminaw sa Radiosat, nagatanaw sa Facebook. Father God, ikaw ang Dios sa langit nga maghatag og kaligon og kadasig kanamang tanan. Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimong tanan na kung pagkatao giyahi ako Lord, kaalam mo kibalo magadangat sa kong kinabuhi. Ayaw akong tugutin Lord ka magsulti nga wala na sa imong nga kabubuton o dili na uyon sa imong nga gusto. Salamat amahan sa mga kaigsunan karon nga abli ang kasing-kasing, may kasing-kasing nga madinawaton sa mga mensahe nga makalangit nga magdalag kabaguhan sa mga kinabuhi. Lord, salamat ining oras ug takna sa kabuntagon ikaw ang Dios
nga mapasidunggan sa tibok namong kinabuhi. Kining tanan akong ginatugyan, ginasalig pinagi sa imong anak nga mga Jesus Kristo mong luluwas, kitang tanan magaingon. Amen o amen. Okay mga kaigsunan ko mga pinangga, kumusta man mo diha karon nga nagapabinaw og nagalantaw? Paki-share sa ato nga live mga kaigsunan, daghana gyud ninyo. Okay, arita mo na great sa atong substation mga kaigsunan sa 96.5 Shine FM. Ang buntag das tong igsuon nga may nagadawat DJ Queenie sa tanan onday Crisaline nga nadia sa may Kansumandig. May buntag da ni Brother Ray, Sister Joy sa mga Matuogs family, da ni Brother Orbel sa mga Samperos family, og isab da dahil Yunilin ni Tiwil Sita, og isab ni Konsehal Julibin Sampero kaniyong tanan, Brother Ariel, Sister Arvin Sita. May buntag mga pinangga og Nanay Fili uban sa tibok niya nga pamilya. May buntag nyo da day Joby, Dong Efren. May buntag mga pinangga sa tanan nga mga kaigsunan to diha sa may barangay Kansumandig, og diha sa may Aya. Mayong buntag diha ni Brother Jumor sa tibok niya nga Panimalay. Og insab may buntag sa tanan nga mga taga Pakuan, barangay Pakuan. At ang mga pinangga diyang nagsunod og naminaw, mga taga barangay Pakuan. May buntag diyan ni Sister Ainis. Okay, uban siya nga pinangga nga bana. Kaninyong tanan may buntag ni Sister Madeline usab sa uban ingon sab siya nga pinangga nga bana. May buntag kaninyong tanan og isab diyan ni Brother Puyat og ni Sister Gigi sa tanan nga mga naminaw diha, og isab diyan ni Pastor Nisan Bulabon uban siyang asawa Sister Crisilda. May nga pagpaminaw og sa tibok puwersa diha sa may barangay Pakuan o sa atong pinagkapitan diha nga maligunon og badasigon sa pagtrabaho sa mga buluhaton. Okay, salamat kay sa tanang kasunod diha sa may barangay Pakuan og sa mga kasikbit ni ini nga mga barangay diha sa may Nasunggan, diha sa may Ili, og insab diha sa may Talaon, diha sa may Bagtik, og insab diha sa may Gihob. Kaninyong tanan nga nagsunod may buntag diha Pastor Albert Garces sa tanang kasunod og naminaw na to diha mayo may buntag kutob sa mabot, og diha sa may barangay Ili Himalalod, diha sa may Mampulog, og diha sa may Mahayag. Kumusta namang tanan diha mga kaigsuunan? Sa kadaghan natong bragbalato tanik panggrit mga kaigsunan kay diha lang daan mga kaigsunan ko si Malalod perti na dagana diha sa may Agyo tayon, diha sa may Lakaon. May buntag kaninyong tanan og na may mga ipabot nga message, pag-comment na lang mo dahil sa atong nga Facebook kay, or pwede mag-message lang muna ako personal mga kaigsunan aron matagag pagtagad ang inyong mga messages. Okay, so salamat kay sa tanang kasunod og naminaw. Padayon kita mga kaigsunan sa pagsunod og pagtrabaho sa bulaton sa Ginoo. O kaninyong tanan ha nga wala pa mag-greet na to. O kamusta dayday ni Brother Dennis Cabanyog uban siyang asawa ug mga anak nga naa diha sa may Kalabitin sa mga Cabanyogs family. Og diha pagyud igsoon ha. Diha pagyud sa may Balugo. Kumusta mga taga Balugo o taga Panigsulang, sitio Panigsulang? Diha sa may sitio Lipata, Balugo gihapon eh. Diha sa may sitio Kayawkaw, mga taga Kayawkaw mga kaigsoon, may buntag dayang Sister Mera. Og ingon sab sa tanan para to nga mga kaigsuunan diha sa may Banwagi. Daghang kita listeners sa Banwagi, dol kay nis Kansumandig no. Og sa may Linantuyan. Hello diha sa may Kaningag. Og mo dulhog ta nila pa to mo padayugdog. Dayugdog ta mga kaigsuunan diri sa may barangay Plaga Tasanon. May buntag diha sa mga Marosinos family diha Pastor Billy uban ni Sister Juna. Og ingon sab diha ni igsuo nga Mundo Iskupite uban ni Sister Lini, og day Roxanne ka ni day Karen, ang isab diha ni day Kikay, og ingon sab diha ni day Chanlin. Kaninyong tanan nga nagsunod og ni Dong Ray usab may buntag ha. Ito nga mga kaigsunan nga sunod og namina sa wala pa ma-mention sa sunod na lang gyud. Okay, kanita na mga taga Plaga Tasanon. Mayong buntag kaninyo kotob sa nabot mabot sa itong pagsibya ni Pastor Chanel uban ni Sister Eileen, mga kaigsunan ko diha sa may barangay Plaga og sa Hinakpan usab. Kumusta itong mga kaigsunan diha sa may Hinakpan
nga diin nakita mi sa milabay nga kuan, milabay nga adlaw di siguro to. Sa tanang kasunod sa mahinakpan igsoon ko may buntag. Salamat sa Dios nga nakatag sa kaligon og kadas kanatong tanan sa paghimo sa bulaton nga makalangit. Okay mga kaigsunan ko mga pinangga, og dire sab sa to pag dire nya napaylain nga mag-live ani ron tapay Cebu mga kaigsunan. Okay, may buntag usab ni Sister Matoy, ni Nanay Nining da sa may mag-ubay o guban pa kanunay nagsunod og naminaw sa ato nga programa way hunog way undang nahimong kabahin sa kinabuhi kini nga mga sibianan nga magtudlo magiya unsaon pa ang pagkinabuhi nga balaan subay sa kabubuton sa Dios. May butag na ni Pastor Danilo Sidas. O manggreet ko mga kaigsunan ako gininti nagsaon maabot kitag buntagan eh. Okay, so magbasa na tag mensahe. Basa na ta mga kaigsunan ha. May buntag diha mga kaigsunan ni Wilnin Simbrino Gauja. Good morning Pastor Kim. Good morning usab igsuon. Ang isab di Brother Brian himina may buntag Pastor Kim og sa imong pamilya ug sa tanan naminaw. God bless Pastor. Gikan ni Sister Lotlot Sir Don. Good morning Pastor Kim og salamat sa kinabuhi nimo Pastor og sa tibuok pamilya og mga viewers sa Shine FM. Salamat sa mensahe. Pulong sa Dios. Ni John J. Blanco, good morning Pastor Kim og please shout out Pastor si Romel basta Pastor Romel, Pastora Ruby sa Surigao og Pastor Ryan Makilang, Pastor Kenneth diha sa Barangay Viligas og akong pamilya Mama Jirma, Papa Jory diha sa Barangay Nagsa from John J. Blanco sa Cebu City. Diritan ni Jericho Flores. Good morning Pastor from Panabangan. Plana shout out ko sa among kapitan Randel Flores. Salamat kapitan ka may buntag kanino. Yan sa may Barangay Planas. Ya pagilain igsoon mayong buntag Pastor Kim og sa tanan nga tigpaminawan sa Shine FM may buntag kanatong tanan. Then salamat si Ginoo kay kusog na gyud kaayo ang Shine FM. Kan sumandik Pastor request lang ko og song Dahunog. Salamat sa Pastor and God bless. Okay mao na mga kaigsoon, salamat sa paagi sa Ginoo siya naghimog mga pamagi aron mahimo gyud ang trabaho mo nang gingon igsoon. Dai panahon nga gub-on aron ayuhon. Nay panahon nga gub-on aron ayohon. Kabantay mo sa mga kalsada. Nagaanha migi mo gimalalod sa ayungon, nabalog dumagiti, dire gihulngan. Iguba mga kaigsunan kay ayohon. Unang imong kinabuhi usahay murakag makuratan kay mura magnaguba. Pero mo ni proseso sa pag-ayos sa Ginoo. Atog yung pasidonggan og pasalamat ng Ginoo mga kaigsunan kay daghan sa pamagi ang sa pagtarong niya ang tao mga pinangga. Okay kaninyong tanan, Sister Lini, ubas tibok nimo nga panimalay. Mayong buntag kaninyong tanan diha. Og ginsab diha ni Pastora Merly uban siyang ginikanan, no? Ay kumusta lang sab ko, basig naminaw na baka sila? Nakakuha na ba sila Sister Lini kining sa niha? Naka-discovery na ba pagbalik? Sige, pibala lang niyo yung mga pinangga at mga pinangga dahil sa may lakaw, dahil sa may agot tayo o guban pa nga wala pa makadiscovery kay pasigwa pa sila kabalo nga may balik na. Good morning usab sa tong pinangga nga konsihal sa may pakuan. Kumusta nga ni konsihal Upaw? Masog na minaw karon. Ato nga mga kaigsunan nga nagasunod ubay-ubay ning mga konsehalis pila ni 7 man nino ka konsehal. Jutay ra ko nabalan din si konsehal Ati, no? Diya sa may Pakuan, no? Salamat kay sa mga kaigsunan. Og sa tanan usab diay nga mga taga Bagtek, mga opisyalis sa Bagtek, may buntag kaninyong tanan diha nga nagsunod diya sa may Kansampo. Sister Jocelyn sa mga Ilarcos family, mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsunan. Ang Diyos maghatag kalig-on o kadasig kanatong tanan mga pinangga og sa tanan pagyod nga walay hunog walay undang nga nagapaminaw sa may tinayunan o kutob sa naminaw des tinayunan may buntag kaninyong tanan mga kaigsunan.
Okay mga kaigsunan, sa tanang kasunod og namin na diha karon. Atong pasalamatan ang Ginoo kay siya naghatag og kinabuhi og ang chance nga gihatag sa Dios dili kanato dili nato ni maayong sayangan mga kaigsunan ha. Dili nato maayong sayangan nga kana bitang iyan ang gihatag kanato ang dako nga kahigayunan mga pinanggastong kinabuhi. Usabi ni kadako nga kahigayunan nga gihatag sa Dios diri kanato mga pinangga. Og may buntag yan ni Nanay Lilian Arisa nga nagsunod usab kanato. So salamat sa to nga buhi nga Dios. Nga naa na si Nanay murag naa man sa ronda gapuyo. Salamat ang Dios magapanalangin na kanatong tanan maghatag sa kaligon og kadasig. Ang Dios maghatag og dugang pagsuon nga kalagsik sa to nga panglawas. Ang atong panahon karon dire mainito na pod mga pinangga dili pre sa milabay nga mga simana nga dunay pag-ulan sa hapon. O, kumusta ka ang balita na to karon? Okay, may buntag na ni Brother Ray Fabio Gordoncillo. Ang ato ang tiga-atiman. Tiga-atiman sa tong panahon o sa tong signal. Good morning ni Nanay Tratse ni Nanay Norberta. Good morning Pastor Kim. God bless you. Always watching here in Bindoy. Salamat sa mga kaigsunan to sa Bindoy og ni Pastor John Yo. Nasabda sa may Bindoy mga kaigsunan may buntag kaninyo nga tanan. Og sa tanan pa nato nga mga kaigsunan nga nagapatalinghog sa mensahe sa Dios adlaw-adlaw sa mga live nato. So wa pa ta ka live sa Cebu mga kaigsunan na basig naparoy giatiman atong mga magdawat usab didto. Ato lang pulo paaboton mga kaigsunan ka. So sa ato nga pagpadayon maminaw na kitag mataho manindot nga awit mga pinangga.
on air. Okay, may buntag pag-usap ang pinangga ko nga tigpaminawan nga nagsunod og naminaw diri sa Shine FM 95.9, Shine FM 96.5 og sa atong mga kaigsunan may buntag kaninyo nga nagsunod ini nga mga oras. Good morning Pastor Kim og sa tanang katawhan nga nagsunod ini nga programa Dalaygon ng Dios. Ang Dios magpanalangin ninyong tanan nga gikan sa atong igsoon Brother Renaldo Linggoy. Okay, mga kaigsunan, mga pinangga, kumusta? Okay ra gyud kay Pastor. Kumusta man ang mga mensahe sa Dios nga atong nadunggan adlaw-adlaw ato ba ning gikinabuhi? Useless kaigsuon o sayang-sayang lang ta sa atong panahon kon ang atong kakanunay nga pagpaminaw sa mga wali sa mga mensahe unya. Wala tay na-apply ani bisag usa. Wala tayo gipaningkamutan nga ato nga makinabuhi. No? Kay sayang ba igsoon nga sige kag tanom, yan na nga maong tanom o niya wala mabuhi. No? Or dili mo haom niya ng yuta. So, inigabot sa panahon sa tingani, dili ka mag-ani, igon lang ka maghalabas. Kaya naman, walay maayong ani mga pinangga. Now, sa ato nga kinabuhi sa kanunay na ito nga pagpatalingog sa mensahe sa Dios adlaw-adlaw, yun niya, wala kay pagpaningkamot ka na bitang nakadungog ko nga kinahanglang mamintin ako ang kaluwasan. So, in all aspects sa imong life, imo na siyang paningkamutan. Diya sa imong paglawig sa imong kalabaw. Diya sa diha sa kining namagita sa bukid. So, arita sa makarelate yun ang tanan. Diya sa pagkatiman sa imong mga hayop, maadto kas Laguna, mangumpay ka. So, posible gihapon diyang napita nga makasala ka. No? Makakita ka igsuon og kinibitawng hayop nga nakabuhi o niya misulod sa imong kamaysan, sa imong nga utanan. So, imo pa bang mapamatud-an, imo pa bang ma-maintain ang imong kining pagkaanak sa Dios? No? Dili ba ka maabot sa punto nga tungod ni ana lang mo abot na sa kagubot? So pa ba ang pagpailob igsoon dihang dapita? So dapat ma-apply na to igsoon ang tanan nga mga gisulti sa Biblia sa nagkadaiya nga sitwasyon. Kinara bay usahay igsoon nga di ta kabantay sa tuang mga buhat, ato ang sinultian, sa ato ang linihukan o gawi nga nasipyat na ta. Muna nga mamalandong ta, maminaw ta kay naipulong sa Dios nga kanunay nga pahinumdom nato. Muna nga bless kayo ta nga adlaw-adlaw may mga mensahe nga tumadunggan kay sa bisan asa nga sitwasyon sa kinabuhi ato ning magamit. Ato kag airport, ato kag pier. O bisan asa ka, sakay kag eroplano, sakay kag barko, sakay ka og taxi. Dili nimo malikayan nga adunay makapasapot, makapalagot, adunay makahatag og kairita diya sa kadalanan. Di ba kabantay mo? Diya sa atong trabaho. Munang kini atong pagtudlo kanyo random ni igsoon. Random ni nga diin bisan asa ka sa imong nga workplace. Imo gihapon nga mapadayag nga ikaw tinuod nga Kristohanon, nga ikaw tinuod nga anak sa Dios. Sa nagkadaiya nga dapit, sa nagkadaiya nga pamaagi unsa man sitwasyon, kinahanglan igsoon ato gyung makontrola. Muna nga kinahanglan tag Holy Spirit mo guide ka nato aron mapahinumdom sa mga pulong atong nadunggan. Kabantay ka? Ang Holy Spirit igsoon is mo guide, mo tudlo. Pero timan ini ugwa kay binasahan sa Biblia mag-unsa man ang Holy Spirit. Ha? Pag-ingon nga pagpailob, unya wa jud ka kabasa sa Biblia or wa jud ka kadungog anang pulong pailob. Bisag naa pa ang Holy Spirit igsoon, ang Holy Spirit mo kanay mo guide, mo remind, mo painumdom ka na to, mo hatag og gaong. Pero kung wala tay cooperation mga kaigsunan, dili magsilbi. Muna nga dili gyud mahimo nga makasurvive kita sa atong pagkaanak sa Dios kung wala ang balang espiritu. Dili sa mahimo nga maminti nato ang atong kaluwasan
kung wala tay binasahan sa Biblia. Walay kapuslanan ang atong pagkanunay nga pagsimba kung simba lang simba alone. Wala gi prayers, walay Bible reading, walay fellowship, walay pagbansay-bansay sa espirituhanon nga bahin. Kanunay na lang nga mosimba, mopauli, Monday to Saturday trabaho, pagdating na igsoon ko sa bulaton sa Ginoo, nya na lang kay busy pa ko, mangumpay pa ko, magdaro pa ko, opisina pa ko, mamasaheros ako, o guban pa. Ha? Daghan kay nga mga rason igsoon ang tao nga lihayan. Nga naman, una nga rason, tungod, kay kung mag-Bible study ka, di ka makakwarta. Whereas kung mangumpay ka, whereas kung mamasahiro ka, whereas kung maninda ka, may kwarta man. Igsoon, sultian ta mos tinod, ug naay mga Bible study na ibuluhaton, iguli nimo tagaan kag tagduha ka kilong bugas, ay pagkadaghanang mosugot oy. Kanang laba, kanang pangumpay, unya na lang nga, bugas na guni. Nganuman, daghang gatuig soon ko nga kana nga mga butang nga pang sideline. Ha? Daghang mga gato nga kini nga buluhatona dili na kaayo importante. Daghang gatoo, maingon ta, pastor, wa jud ko magtuo. Ay, igsoon ko, ayaw na lang pangulipas kay mauni ang matuuran. Kay mauni ang insakto gyud. Yes, wala nimo na gimension, pero ang buhat nimo magpamatuod. Og naay mga buhaton sa Ginoo, dili kaayo excited ang tanan. Nga naman, wa man tay mahimo ana. May lang sa mga tao nga grabe gyud ka desidido o grabe ka kanabitaw ka committed sa Ginoo kay mo ginihuna-huna, pero katong mga dili gyud kaayo ay mangumpay lang sa ko, ay manglawig lang sa ko, ay mananggi lang sa ta. Unya na nang Bible study sa sunod na lang, unya na nang gabi idagway kay mao ni mo naman na. Daghang rason igsoon nga ang tao manglihay. Kay moingon man na niya makabugas dagoy ta. Ha? Tungod kay galantaw ang tao, gahuna-huna ang tao nga dili ta makabugas, dili ta makakwarta ining Bible study, pero igsoon kabalo ba mo? Kini nga pagtuon, kini nga pagbansay-bansay, usa kini kadako. Ha? O pinaka-importante nga butang nga dapat tutukan sa tao. Kay maabot ang katapusang mga adlaw, ang mga butang nga imo karong gifokusan mahanaw, o ang mga butang nga wala nimo kay matagaig pagtagad, maoy magpabilin igsoon. Nga? Maoy magpabilin ang mga butang nga wala nimo matagaig pagtagad. Sama sa mga buluhaton nga makalangit. Muna ko nimo hunaw igsoon, jutay rang magpastor. Jutay ra ang mga lagad sa Dios. Dili daghan nga naman, dili makatabang sa panginabuhi, pero wa ba ka masayod nga ang pagsunod sa Ginoo mao'y kinabuhi? O kay ngano ang tao gusto mag-akto nga akto diha dayon nga makabenepisyo. Kinigsoon dili ka akto nga makabenepisyo ani. Anos aba ang langit? Kanos aba mo balik ang Dios? Asa man ang panalangin? Kay gipalihok dinhi pagtuo. Kay lisod gyud kay igsoon ko sa usa ka tawo nga motuo sa usa ka butang nga murag wa gyud klaro. Pero igsoon din hinabuhi ta sa pagtuo. Una, kung maingon nga di ay trabaho, tao makita ang tao, masingil nimo asa man trabaho ang imong giingon. Di ba? Asa man ang trabaho, di ara ang trabaho. Okay, akto dali kaayo. Pero kung maingon ang Ginoo, panalanginan ko ikaw, asa man ang Ginoo, asa man ang panalangin, asa man kwaon ang panalangin, so ang tao magduda, asa man nagawin ni kawa man ay klaro, wa man tay makita. Tungod sa kanunay nga giatiman sa tao karon, kining makita nga ang tao gahuna-huna pag magtrabaho siya sa buntag pagkahapon naa siya madawat. Pero ang tao maguna-una magampo siya sa buntag pagkahapon, di siya kasiguro og naabay madawat. Nga di ba? Di makasiguro ang tao. Tungod igsoon kay kini nga trabaho ga kinahanglan og dakong pagtuo. Ha? Kini nga trabaho nga pag-alagad sa Ginoo ga kinahanglan dakong pagtuo. Muna igsoon,
kung mualagad ka sa Ginoo unya ang imong pagtuo murag alang-alang pa, maglisod ka. Igsoon. Ha? Maglisod ka pagpadayon sa unahan kung mubo ra ka o kaalam o kahibalo may tungod sa Ginoo, or maglisod ka pag-abante pagpadayon kung ang ato nga pagsunod sa Ginoo igsoon taphaw lamang. Ha? Kung tapaw lamang ang atong pagsunod sa Ginoo mga kaigsunan, mga daghang mga mangundang manghunong sa pag-alagad. Pero igsoon kabalo mo, sa panahon sa problema o kalisod, kining Dios luhod-luhuran na ni. Ha? Kining Dios luhod-luhuran na ni panahon sa kalisdanan. Panahon kung napay kwarta, haladok, buhata ang tanan para maayo ang pasyente. Mingon ang doktor, di na ginamo madala. Isalig na lang na sa Ginoo. Usap ta mo salig og Ginoo mo na muna sa ginawa. Usap pa ta mo salig sa Ginoo igsoon pag wala na gyoy ayo. Usap pa ta mo ampo sa Ginoo pag wala na. Muna mga kaigsunan, dapat sa matag usa karon. Usa sa atong gipaabot kaninyo nga dapat maningkamot ang matag usa dili lang pastor. Ha? Dili lang pastor ang maningkamot nga adunay mga Bible study o adunay mga bulhaton. Kana bitang gitawag og pagbansay-bansay, pagpractice, pag-ensayo. Dapat dili lang pastor maoy moingon asa man ang Bible study, asa man ang bulhaton, asa man ta moadto, dili. Dapat mga kaigsuunan kamo kita nga mga congregation mo mangita og mga kanang gitawag og mga buluhaton. Moingon sa imong pamilya dapat may kabugat usab ka nga ang imong silingan, ang imong igsuon dili kay labay-labayan na nimo. Dapat ikaw kay di madaan si pastor usara. Pero kamo daghan. Ha? Busa dapat matag-usa maningkamot, pastor. Adto ta didto. Pastor, adto ta didto, pastor, mangita mi. Og contacts mangita mi, pastor. Kami na ang bahala, pastor niya, kuyugi rami. O ka na ba? Sumatag-usa ka na tunay kasibot igsuon. Aron ba dili stagnant ang ato nga pagsunod sa Ginoo? Kay kung daghang mga Bible studies, daghang mga prayer meetings o daghan nga mga panagtigom igsuon, malayo ka sa sala nga naman. Pag busy na gani kas bulaton sa Ginoo, makaygayon panagway ang sala. Kay bisan asa ba igsuon pwede ka makasala. Kay bisan asa ba pwede ka nga kahimog dili maayo. Bisan asa. Bisan natulog ka, bisan kahigda ka. Munang importante kaayo nga ang pulong sa Ginoo kanunay nga naa si mong hunahuna aron makatunong ka sa gingon, ayaw na-una ang mga butang nga yutan-on. So kinahanglang ma-maintain gyud din nato mga kaigsunan. Ha? Wala tay mga Bible studies kayo. Nya wala po kay tay prayers. Unsaon ning suon paglambo sa kinabuhing Kristohanon kung ingon ana na lamang ang ato ang paningkamot? Ha? Dili ta mo lambo mga kaigsunan. Hinay ang atong paglambo, hinay ang atong pagtubo. So mga kaigsunan, kabantay ka sa gimon sa uban, aduna sila mga pamaagi nga nindot usab. Ha? Nga ang mag-usa na ning kamot, pero be careful. Ha? Be careful lang. Kay usahay bisag nanay nangulo, ha. Kuanon pagyud. Muna mga kaigsunan nga imong tan-awon katugyong gitawag og way klaro, wala gyoy mga gatiman. Naaman po'y mga magpatiman mga kaigsunan, so imong klarohon. Munay usa sa mga pinakanindot nga tong himuon, matag usa maning kamot. By the way mga kaigsunan, ato dayong i-recognize may buntang ni Gina Kamahalan o isab ni Brother Rodel Tolentino. Good morning Pastor Kim, salamat sa mga pulong sa Ginoo niining sa iyo sa kabuntagon, and God bless. Salamat kayo. O isab ni Inday Crisalin Camero Bulabon, good morning Pastor, sa tanan nga sa tanang listeners and viewers. Greet ko sa among mga silingan diri sa may Mabato Pakuan. God bless you Pastor.
Another nga message sa tutagaan o gapagtagad gikan ni Pastor Safri Candelario. Maayong buntag Pastor Kim, on air na ka sa Shine FM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City. God bless everyone og sa tibok nimo nga pamilya. And also may buntag diha ni brother nawala naman mga kaigsunan ni brother Armando Inglaterra. And also good morning diyan ni Pastor Gideon Candelario. Good morning Pastor Kim, live na ka sa 101.3. Pastor Dalaygon kayo ang Dios. Okay, dara. Dalaygon kayo ang Dios. So karon pa siya nakabantay mga kaigsunan. Okay. Salamat. So naka-live mata mga kaigsunan sa pila na ni kabuok, upat na ni ka radio station sa mga kaigsunan nga naka-live kita karon. So maimbuntag sa tanang nga taga Balok, Santo Niño, diha sa may Tanay City, diha sa may Kangkwe, diha sa Pasto, diha sa Kanhatap, diha sa may Pilipigan, kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw sa may Barangay Santo Niño. Maayong buntag kaninyong tanan diri na nanukad kita karon diri sa may Batang, Tihil, Giholngan City, Negros Oriental. Salamat sa itong buhay nga Diyos. Live usab kita sa 96.5 sa Kansumandig. Live usab kita sa may Malabuyok. Uban diha ni Pastor Gideon Candelario. O ingon man sa mga kaigsunan, diha mismo nahimutang sa may sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, lungsod sa Malabuyok, probinsya sa Cebu mga kaigsunan. Okay, may buntag diha ni Pastor Russell. Og sa tanan mga kasilinganan diya sa may Kalugtugan mga kaigsunan, sitio Kalugtugan. So naka-live na kita og sa sunod na pud igsuon kung live na to diha na pud ta mga pinangga sa dapit sa may Basay. This week or next week igsuon ko may tabasab ang ipabarog nga sibianan diha sa may Basay, Negros Oriental, lungsod sa Basay. Og mao ni mga kaigsunan ko ang paagi sa Ginoo nga daghan pa. So makaka-synchronize ang mga live na to mga kaigsunan. So napay duha dahil sa Cebu, dahil sa may Badyan, maybe busy ang ato mga kaigsunan karon. So magpuli-puli lang tanig live mga kaigsunan og atong paningkamutan ni ka Pastor Safri nga maka sound card para ang iyang live usab ma-receive kay para tin-aw ang iyang audio output. May buntag Pastor Safri. So salamat kayo sa itong buhay nga Dios. Og inusab dire sa Kansumandig og dinhi sa 95.9. So as of now mga kaigsunan, upat ka radio stations ang naga-hook up o tulo ang naga-hook up Malabuyok, Tanhay og Kansumandig, ikaupat na dire sa main station. So mga kaigsunan, dalaygon kayo ang Dios sa tanan nga panahon. Iya kini mga kaigsunan, dili ni ako. Mao na nga atong atimanon ang mga butang nga gihatag sa Dios og atong iwali, atong itudlo, atong ipabot sa katawhan ang pagpalambo sa kinabuhing Kristohanon. Mga kaigsunan, magamping og magbantay ta kay ang yawa mo guba sa relasyon sa tao. Magamping magbantay ta kay ang yawa mo disturbo sa atong kinabuhing Kristohanon. Pero mo ra ganitong mintinon, mo ra itong bantayan. Magkinaon sa man, di natutugutan nga ang yawa ang hilabot sa ato nga relasyon diha sa Ginoo mga kaigsuonan. Ato kining i-maintain, ato kining paningkamutan. Kay diin igsuon adunay mga panahon nga ang yawa mo interrupt. Usa kini kakadaugan mo nang kamong naminaw diha sa radio sets sa asa mamong dapita. Akong paghangyo kaninyo. Atong paningkamutan nga diri sa atong kinabuhi si Kristo mo'y maghari. Sa atong pamilya, sa atong hunahuna, dili natutugutan nga maghari ang kinaugalingon unod nun. Gimahal gyud ta pag-ayo sa Ginoo igsoon. Grabing pagmahal sa Ginoo nimo og nako. Mao na nga nagpailob siya hangtod karon. Wala pa siya mobalik. Tungod kay dili siya buot nga adunay usa nga malaglag. Dili siya buot nga adunay usa nga mawala. Dili siya buot nga adunay usa nga maimperno. Munang kanunay nga dinhi atong gisaysay ang kaluwasan nga si Kristo ang muluwas nimo igsoon og may paglaom pa ka. May paglaom pa ka igsuon nga modangop sa Ginoo. May panahon pa mga pinangga ko nga naminaw
Biyai undangan na ang unsa may mga nakita nimo o nabal-an nimong kasalanan. Grabing pagmahal sa Ginoo nato mga pinangga. Muna nga kanunay na tong ginaawhag sa tanang naminaw karon. Igsoon, atong paningkamutan nga mamintinar ang kaluwasan. Atong paningkamutan nga kini nga buluhaton ang pag-alagad sa Ginoo malig-on pagyod. Mahimo pagyod igsoon nga mulambo diri tong kinabi naaman ta sa bukid way gipili ang Dios iyang paghigugma. Naa ka man sa syudad ug sa bukid way gipili ang Dios iya nga pagluwas kanimo. Ha? Wala siya magpili. Muna mga kaigsunan, ayaw intawon mo hunong pag-alagad. Ayaw taon mo hunong pagsimba. Ayaw intawon mo hunong pagsunod sa Ginoo. Kanunay kuning balikon, ayaw taon mo hunong pagampo. Ayaw taon mo hunong pagbasa sa Biblia. Ha? Ni radio igsoon, kundi magyo mo katigong mo basa. So naay audio Bible nga nagplay sa inyong mga dapit. Muna nga ato yung padaghanon ang radio mga pinangga kay dili begid tanang tao katigong mo basa. Ha? Igo lang sa pagpaminaw. At least man lang aduna sila yung nadunggan nga pulong kay faith comes from hearing the message igsoon. Muna nga dako kay ikatabang kaninyo mga taga Malabuyok, taga Tanhay, taga La Libertad, diri sa Gihulngan. Igsoon, bugana kay ta sa mensahe sa Dios. Pero maabot ang panahon sa kawaladon. Ha? Maabot ang panahon sa kawaladon sa mga mensahe sa Dios. So niya pa'y pastor nga nagsakripisyo tinodig soon. Adunay mga pastor nga nagsakripisyo. Nagagastog sa lapi, nagagastog panahon. Ug wala kami mga sweldo nga gipaabot. Wala igsoon. Ha? Dili sayo ni mag-live ka mga pinangga ngano man pastor. From may sa radiation, pila ka computer na ako ang giatubang igsoon tulo. Mga gamit nga nag-andar. Ha? Basta mag on air kay igsoon, grabing radiation, imong mata pirmi nang gatubang og lights. Sakripisyo ni igsoon. Ug walay nagpugos, walay nagtukmod na mo ani kundi among kagustuhan sa Dios. Muna nga kalipay namo ang paghimo nini aron lamang ang mensahe sa Dios kay ang pulong igsuon ko mao'y kinabuhi. Kay dili gyud ka mahimong makabaton og kinabuhi kung walay pulong. Muna nga ang pulong sa Dios maghatag og kinabuhi kanatong tanan nga motoo, mudawat og magkinabuhi sumala sa pulong. Kay kining pulong kinabuhi kay ang pulong si Jesus si Kristo doon. Muna mga pinangga kita nag-awhag kaninyo balik na yung taon mo sa Dios. Ha, pangita yung taon mo simbahan diha nga nagtudlo sa kamatuoran. Ayaw tawag tuguti nga mudangat ang panahon ang kalisdanan, kapaitan, sakit. Karon nauso na sab ang dingge. Igsoon di ta ka paniguro sa nagkadaiyang panahon. Ha? Sa milabay nga panahon, di tay mga problema, di ay bagyo, o di tay COVID, niabot ang bagyo, uban pa mga aksidente, o nagkadaiya igsoon. Pero karon buhi pa ka. Buhi pa ka igsoon tungod kay gitagaan pa kag kagayunan sa Ginoo nga mga alagad kaniya. Palihog mga pinangga, alagad na si Ginoo. Pangitag simbahan, pangitag mga pastors nga klaro ha. Kanang dili hingwarta, kanang pastor nga mutudlo gyud sa kamaturan, kanang pastor gyud nga legit. Ha? Kanang lehitimo nga pastor unsa man na dili kabahin sa lisensya, dili kabahin nag-eskwela Bible School. Ako ipasabot nga legit. Tinuod nga nagsunod sa Ginoo. Naman ay lisensya wala. Basta kay tinuod nga nagsunod sa Ginoo. Ha? Tinuod nga nagsunod sa Ginoo kay imong kinabuhi ang imong kalaga na safety kayo. Ha? Pangitag pastor igsuon ko nga nasa imong dapit pulo pangutana diha nabay simbahan. Hay lang pug basta-basta sulod og simbahan kay basig di pa nato maklaro naon sa kay pag-obserbar. Pagtuon, pag-ayo. Mo ka na igsuon asa mamong dapitan nga nakabatig nakadungog karon ining kabuntagon. Pangita mog simbahan nga klaro pod nga nagtudlo sa saktong kaluwasan sa pamaagi sa Biblia, sa pagkabalaan, pagkaputli, pagkamatarong
o sa pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Kanang walay sambog nga pagkapastor. Kanang klaro igsoon. Mo kana pangitaan na sa inyong barangay, sa inyong nga dapit. Mo na mga kaigsunan nga matag usa ka nato maningkamot kay bisag mag-unsa mig wali diri, mag-unsa mig tudlo. Kung dili niyo sundon o dili niyo i-adapt, dili niyo ikinasing-kasing, ang uban gi singkasing man, dapat kinasing-kasing. Dili magpulos ang mensahe. Bisag mag-unsa pa ka bright ang maestra, kung ang estudyante dili mo cooperate, dili usab siya ma-bright. Bisag mag-unsa pagwali ang pastor, bisag unsa pa kasakto sa mga wali, kung ikaw dili ka mo adapt sa wali, dili ka mo sunod, dili ka mo tuman, dili gihapon mahimo nga makaangkon ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinsay sama kanimo, kinsay makalabaw sa imong kaayo, wala ko'y ikabalos sa gibuhat mo, kinabuhi mo gibugti, tungod lang kanako. Kinsay sama kanimo, kinsay magkalabaw sa imong kaayo, wala ko'y ikabalos sa gibuhat mo, kinabuhi mo gibugti, tungod lang kanako. Nga imong tagdon, kisa man ako nga imong higugmaon, bisan dili ko angayan, imo kong gikaluyan, busa igahalad ko ang kinabuhi kong gibago mo. Sama kanimo, kinsay makalabaw sa imong kaayo, wala ko'y ikabalos sa gibuhat mo, kinabuhi mo gibugti, tungod lang kanako. Kinsa man ako nga imong tagdon, kinsa man ako nga imong higugmaon, bisan dili ko angayan, imo kong gikaluyan, busa igahalad ko ang kinabuhi kong gibago mo. Wala ko'y katarungan, nga di ka alagaran, ang kaluwasan ko di ko kabayran, gihatag mo kanako, ang grasya mo kaluoy, kini ang dakong kahibulungan. Kinsa man ako nga imong tagdon, kinsa man ako nga imong higugmaon,
ang kinabuhi kong gibago mo. Kinsa man ako nga imong kadon, o kinsa man ako nga imong higugmaon. Bisan dili ko ang yan, imo kong gikaluyan, busa igahalad ko ang kinabuhi kong ibago mo. Busa igahalad ko ang kinabuhi kong ibago mo. Pastor Kim on air. Okay, may buntag pag-usab higala igsuon nga nagsunod dominaw dire sa 96.5, 95.3 og 101.3 og dire sa 95.9 og sa ato nga Facebook live mga kaigsunan. So maayong nga buntag pag-usab kaninyong tanan og maayong buntag diha ni Brother Armando Inglaterra ni Sister Gina Kamahalan. Praise God. God bless you Pastor Kim uban sa tibok nimong pamilya og sa tanang viewers og listeners. God bless us all. Gikan ni Sister Leonisa Arculo. Good morning Pastor Kim, have a wonderful day. God bless. May buntag usab sa tanan tong mga igsunan diri sa may barangay Tihel, kutob sa nagsunod na Minaw. May buntag diha kaninyong tanan. Og ginsab ni Pastor Charlie, Sister Joy og ni Brother Jaime, Sister Linda, mga kaigsunan to diyan sa may Lower Bulay og sa uban pa pod nga nagsunod ka nato mga kaigsunan sa nagkadaiya nga mga barangay. May muntag sa mga bandikos family da Sister JJ, sabi ni Brother John Ray kaninyong tanan og ni Pastor Raimundo Temporada, Pastor Gideon Temporada. Maayong buntag mga kaigsunan og sa uban pa pod nga mga kapasturan nga na-address sa may barangay Tihel. Okay, basa tag mensahe. Great Pastor sis Krusty sa Linaw og ni Bro Johnny og Brad Moses Cardinte sab sab mga Dinuyo isab sa mga Dinuyos family, Dinuyo. Okay, Dinuyos family nga nagtiguman na diri ni Gao Joel and family, Gao Albert and family. Salamat kayo Sister Christy sa sitio Linaw. Salamat Sister Christy. Maayong buntag kanimo og insab ni Brother Johnny, Brother Moises og insab sa tanan nga ni Brother Joel og ni Brother Albert kaninyong tanan nga nakiguban diha ni Pastor Gideon Candelario diha sa may Kalugtugan. So padayon mga kaigsoon, Sister Christy, Brother Moises og insab ni Brother Albert og ni Brother Johnny, padayon kamo sa pagsunod pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Mo kada itong mga pagdasi kadiyong tanan nga nagsunod diha sa may Kalugtugan, diha sa may barangay Sardinia og sa tanan usab nga mga opisyalis sa barangay Sardinia, sa kapitan diha og sa mga sa mga konsehales, sa mga barangay tanod, sa BHW og insab diha sa health worker, sa midwife, no? Sa tanan nga mga lumulupyo diha mismo sa barangay Sardinia og sa eskwelahan, may eskwelahan diha, no? So may buntag sa head teacher diha og sa mga teachers og sa tibuok ka puwersa sa tanan nga mga kaubanan. So gipadadaan mo diha si Ginoo igsoon og pastor nga maggiya kaninyo sa kinabuhi nga Kristohanon. Munang igsoon, bulahan ang barangay, bulahan ang sitio nga may pastor nga diin magsakripisyo alang sa atong mga kalag. Munang dili ta magkaluya sa mga buluhaton nga gisangon sa Dios diri kanato. Salamat kayo sa Dios mga pinangga. Okay, so diha pod sab sa may tanhay kaninyong tanan diha nga nagsunod na usab diha atong igsuon Pastor Safri Candelario ang magulang ni Pastor Gideon. So may buntag usab sa tanan diha uban na ni Pastora April May Akab Turan, no? So maayo nga buntag sa tanang taga Pilipigan.
Salamat dalaygon kay ang Dios. Muna mga pinangga nga nagkadaghan ni nga mga sibyaanan nga gipabarog si Ginoo, samtang pwede pa ato na ning ipadayon, ato ning himuon igsuon ko, no? So dalaygon kay ang Dios muna nga matag tuig adunay kausaban, adunay kausuwagan, ug di ra puta mabalakag adunay pag-us-us kay ang Dios man amoy magbubuot sa tanan. Padayon ta sa unahan mga kaigsunan. Usa kapag klaro gyud diri stong kinabuhi nga dapat masabtan ni sa tanang kasunod og naminaw, matod diha sa Biblia mga pinangga buhat 4:11. Ato gining ipadayag mga kaigsunan kay basig na nag-claim. Dapay atong basahon gikan ni Karen Latornas Olbiros. May buntag pastor og sa tanan na lang nga naminaw. God bless. Taga-asa siguro kani. Okay, salamat sa tanan nga mga nagsunod. Basa ta. Mga kaigsunan, ang ato ang mensahe, pero hapit na tamauman kay mag-live na ros Pastor Gideon. Dire sa buhat igsuon 4:11, si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nagingon, ang bato gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Okay? Usbon, si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. May buntag ni Sister Rochelle Gaba Singgit. 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay lain nga ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Okay. Igsuon, usa ka pagpahinomdom, pagpaybalo kanatong tanan, kay basig ma-deceive ta, malingla ta sa mga nag-claim nga sila ang kaluwasan, sila ang mupirma, sila ang yabi, sila ang kandado, diday sila ang doorknob dagway. So sila ang gawang o guban pa nga gipang-claim nga sila ang husto, sila mao ang mao gini. Igsuon usa ka pagklaro. Atong itudlo kanyong tanan ha, kay basig makaingon ta nga mugna-mugna ni. Klaro kayo ang gisulti sa 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan atong paminahon, dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios, ang gahatag Dios. Ha? Ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Kung atong tan-awon igsuon, ang gisulti dinhi, ang gi-specific dinhi, ang giklaro dinhi kinsa ni mao si Ginoong Hesukristo. Laktod pagka-istorya, walay relihiyon, walay grupo, walay pastor, walay bisan kinsa nga ministro o tao nga pwedeng makaluwas kanimo igsuon. So dili assurance nga magpamimro ka anang grupo ha, anang sikta maluwas ka na. Ha? Dili ha? Ato gining guboning nga mga prinsipyo kay basi ba ug madala ang tao. Una nga anong madala ang tao? Tungod kay ang nag-istorya grabe kailado. Tungod kay ang iyang grupo nga gidala, grabe ka dato. Ha? Akin ni mo gikuyog ag Dios kay grabe ka dato. Perting dato tinuod na igsoon. So dagang mga tao nga malingla kini aniinita. Ha? Aniinita kay kini naa gini Ginoo kay dato man. Hunya ang tawag sa mga pastor, mga sulpot. Igsuon ko, kung imong basahon ang Biblia diha, wagi kay laing mabasa kinsa ang gigasahan igsuon ko diha sa 5. Atong tan-aw na unsa mga kaigsunan, dapat kining 5 nga maoy gitahasan, maoy gisugo, maoy gigasahan pag-andam sa mga tao. Pag-andam sa mga tao, i-post ninyo ang verse na igsoon. Pag-andam sa mga tao, atong paminahon og unsa kini? Una, apostoles. Ikaduha, propeta. Ikatulo, ebanghelista. Ikaupat, pastor. Ikalima, magtutudlo. So kining 5 maoy may gasa, may authority aron pag-andam sa katawhan, aron sa pagbalik sa Dios kini maandam. O kining 5 dapat walay lain nga isinggit, walay laing iwali, walay laing ipadayag, walay laing ipaibalo nga ang nagluwas
si Kristo. Ang gipadala sa kalibutan aron magluwas si Kristo Hesus lamang. Ug kining lima dapat magbali nga kining Hesus nga wala tagaig pagtagad, wala tagaig bili, mao kini ang Hesus nga nagpalansang didto sa cross aron ang tao malukat, papasaylo ang mga sala. Laktod pa ka istorya, walay pwedeng laing muluwas nimo gawas ni Ginoong Hesukristo. Ug walay laing paagi nga ikaw maluwas. Motoo, mudawat ka ni Ginoong Hesukristo. Dili ang pagpasakop nimo og relihiyon. Kay bisan pag nagpasakop kag relihiyon, pero ang imuhang kinabuhi layo sa kabubuton sa Dios, impierno gihapoy dangatan nimo. Bisag pila pa ka relihiyon na imong gipasakupan kung ang imong kinayagbatsan ang imong kinabuhi, nagpabilin sa kahilayan, nagpabilin sa kalibutanon nga sistema, dili gihapon na magpulos. Muna igsuon, atong klarohon nga si Kristo lamang ang makaluwas. O dili relihiyon, dili mga grupo, dili mga pastor o kinsa man nga tao, ang pwedeng makaluwas nimo o pwedeng tuhuan nimo, si Kristo lamang igsuon. Muna sa tanang gasunod og naminaw karon, wa tay laing tuhuan, wa tay laing dawaton, wa tay laing simbahon, wa tay laing alagaran, si Ginoong Hesukristo lamang igsuon. Kay siya ra ang nagpakamatay didto sa cross aron ang tanan nga motuog modawat kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kay kun imong basahon ang Juan 3:16 igsuon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios. Tanawa kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Og tungod niini iyang gipadala. Tan-aw na to Drigson, iyang gipadala ang iyang bugtong anak, iyang gihatag. Dira kung basahon 12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kaning kaniya igsuon nagrefer na ni Hesus. Kay dinhi sa kalibutan wala na ilain nga ngalan nga gihatag sa Dios. Tanawa sa John 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod nini iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Di ba? So wala na ilain, dili tao ang iyang gipadala dinhi sa kalibutan. Apan si Jesus nagkatawang tao. Okay? Dili siya tao, dili siya 100% nga tao. Nagkatawang tao lang para naugon ang kalibutan para sa katawhan. Muna mga kaigsunan, wala na ilang ngalan nga gihatag sa Dios sa Juan 3:16, wala na sila ang gipadala. Si Ginoong Hesukristo lang ngadto sa katawhan para diri kanato nga makaluwas. Igsuon, klaro kayo ang Biblia, klaro kay nga nagsulti kanato nga ang kaluwasan naa lamang kaniya. Ang kaluwasan naa lamang kag Ginoong Hesukristo, ug wa nay lain pa igsuon nga makaluwas nimo ug nako. Munang ang imong tuoan si Kristo kay babasa sa Biblia, Buhat 4:11 ngadto sa 12. Dili reliyon, dili grupo, dili pastor, dili bisan unsa, kundi dili si Ginoong Hesukristo. Apan in order nga maluwas ka, maminaw ka sa mga wali, sa mga pastor, tungod kinaa dinhi igsuon ang klaro nga gisaysay ang naa sa Biblia. Atong tanawon igsuon ko dagha magwali karon. Imong tan-aw ng tinuod nga magwali, tinuod nga anak og Dios kanang makapailob. Kanang dili manaot. Kanang dili magbuhi og mga pulo nga makapasakit. Apan naay mga panahon nga sakit yung paminahon, lalo na pag naa sa Biblia. Pero something nga mabuhi nagpulo nga personal, kana delikado. That is why igsuon atong ipahinumdum sa matag usa. Si Kristo lamang ang muluwas, mubag-o diha sa imong kinabuhi. Wala na ilain pa nga Dios, wala na ilain pa nga Kristo nga nagpalansang dito sa cross usara. O kas-ara siya nagpalansang. Muna sa tanang kasunod og naminaw igsuon, tanan nga nanalinghog karon, akong gihangyo diha kaninyo. Si Kristo ang imong tuhuan, si Kristo ang imong simbahon. Maybe dili man nagkapariha ang mga pagtudlo, pero igsuon maura ang gitudlo si Kristo. Apan kung naay mo ingon nga kung masakop ka ning relihiyon na malangit na ka, kung motuo ka kanako nga tao malangit na,
kana usa kadako nga bakak o kana usa kadako nga kulto mga kaigsunan nga nagclaim nga siya ang kaluwasan, siya unsa man siya igsoon. Usa kana kadako nga kulto, meaning to say usa ka bakak, usa ka sayop, usa ka paglingla ngadto sa katawhan kay ti ang tikamatuoran igsoon si Kristo Hesus lamang ang muluwas diha sa imong kinabuhi. Ayaw in town igsoon pagdawat o pagtuo sa mga butang o sa mga tudlo niining kalibutan na nga ditso-ditso ra. Papataling hogi una og kinsa ang gituboy, kinsa ang gipataas, kinsa ang gisimba, kinsa ang giyukbuan, kana mo'y tinuod igsoon. Kung si Kristo ang ginatuboy, kung si Kristo ang gipahayag, kung si Kristo ang ginasinggit nga maoy mangluluwas, mo'y mubag-o sa atong kinabuhi, kana mo'y tinuod mga kaigsunan.
air. Okay, may buntag pag-usab mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw ini nga mao nga si Bianan sa 96.5 og sa 101.3 og sa 95.3 og 95.9. Basa tag mga mensahe diri sa ato nga pagpadayon. Okay. Salamat kay diha sa ato nga igsoon, Sister Rochelle Gaba Singgit og ni Girani Lianos. Good morning Pastor Kim og sa tanan. Og sa ato nga buhi nga Dios, daghang salamat sa iya nga pagkamaayo natong tanan na blessed jud ko. Pastor Kim, greet ko sa ako mga friends diha sa Kansumandig. Ya din mga friends. Nga dili nako matagsa-tagsa og type ilang pangalang watching in Mandawi. Kay salamat kay sa tong igsoon no, taga nasa mga friends dire sa Kansumandig. Salamat kay sa tong nga buhi nga Dios nga siya naghatag, oh. So request na siyang song hangtod may kinabuhi. Okay, salamat. Okay, isab ni Sister Mary Rose Villeras nga naglantaw sab kanato ini nga oras saha. And also salamat kaayo sa tanan nga nagsunod mga kaigsunan o sa inyong gipang mention. And also salamat usab ni Sister Marialyn Higania, matod pa niya. Good morning Pastor Kim, live ka diri sa Linantuyan Pastor, salamat sa Ginoo, no? So bay-ubay ang atong mga nagsunod karon mga kaigsunan og dapagilain diri. Mayong buntag Pastor Kim, labaw na jud sa atong buhi nga Dios. Salamat sa iyang kanunay nga pagtubag sa atong mga pag-ampo. Tinuod ka na mga kaigsunan. So salamat kaayo sa atong igsuon og sa tanan nga mga nagsunod og naminaw ining oras uktak na sa kabuntagon. Okay, murag day nag video call na ko mga kaigsunan ha. Okay, so ato sa ning tan-awon mga kaigsunan. Okay, so di pay lain. Okay, so salamat sa tanan. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw. Okay mga kaigsunan, play sa ko ha og music kay murag da importante mga kaigsunan transaction ni about radio. So ato sa ning tagaan og kapag tagad. So enjoy sa pagpaminaw aning awit. Nagasad ikaw sa imong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo kami pasagtan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo. O Ginoo, nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban. Ikaw
Kim on Air. Okay, salamat mga kaigsunan. Pasensya na gamay ha. Pero kini nga transaction dili ni disturbo kay transaction ni about another radio station nga mabuo mga pinangga. So confirmation mubarog na sa bangay nga sibianan mga kaigsunan. Salamat sa Dios, salamat sa mga pastors nga nagkugi. Salamat sa to nga mga kaigsunan o dili lang unya dinhi ang Shine FM ato nagbasay mga kaigsunan no. Maybe this week or next week mga kaigsunan basta within September bisihara ba na akong September mga kaigsunan. Kining September o October og naamoy mga schedule uban pa diha ibok na daan igsuon kay ining September daghan jud kong trabaho pag tindog og radio station. Unya na ako'y class loan ining September na po ko'y class loan pagka October kay tulo ka buk dunganon mga kaigsunan napay anniversary ug uban pa child dedication ubay ni pintahanay ni igsoon nga pagdedikar sa mga bata kay dugay-dugay na ni nga wala madidikar. So bisi-bisigid si Pastor kay mga kaigsunan ubay-ubay ning kalaslon mga kaigsunan man nga mabisi-bisi jud ko ani ano sa dagoy ni mga presidente. Salamat sa nga buhi nga Dios sa trabaho niya napatay mintinon rig live niya napatay mga uban pa mga trabaho pa ko kabalo sa uban pud nga mga trabaho muna nga ang Dios mo'y magagiya maghatag. So gailang ko ni tinitabangir ko yung pray mga kaigsunan ang kaalam kay gakinahanglan ko ni lalo na pag paperworks kining gakinahanglan ko ni kaalam mga kaigsunan ko no. Okay, pasensya na Sister Rose, di ko pwedeng ka-play English kay di niya nako ka-live. Makuha niya si Mita, ang ining mag-uolo niya. Bisaya ra gyud or Tagalog ang pwede. Sinsya na gyud. Salamat kay Sister Rosabilia Makasaol. Ako pinangga dai ngig suon na diha sa may Panay Kapis. Salamat kayo sa tanang gasunod og naminaw. So, naghangyo lang ko sa inyong mga pag-ampo, tanan to nga mga viewers, tanan to nga mga listeners, sa inyong abag sa mga pag-ampo ni Pastor Kim sa tibok persa sa Shine FM. I-pray sab ninyo ang gadumala sa mga sibian, Pastor Gideon, Pastor Safre, Pastor John Rel, og ni Brother Ray, og diya subscribe sumandig ni DJ Queenie. I-pray ramin ninyo mga kaigsunan ko, tabangi ramin ninyo sa pag-ampo mga kaigsa kami nga mga pastor nagkahiyo sa mi sa katuyuan ng pulong sa Ginoo mapadali pagpalapnag diya sa inyong dapit. Muna naka-live usab kita karon makaigsunan bago ra gyud nabot si Brother Ray nga magbabay na sab ko hapit. Okay, so salamat Brother Ray. Ray Fat o daghang mga fat diri sa kuan Biligas. O pamilya gini kay fat gini kayo ha. Diri sa kuan diri sa Barangay Villegas. So may buntag ni Brother Ray ang atong pinangga igsoon. And also sa atong pinangga nga Pastor Marlon Lubrico. Maayong buntag niya Pastor Marlon. Og ingon sab sa tanan nga gipang-mention ni Sister Mary Rose. Salamat kay sa to nga buhi nga Dios og murag nagkadaghan ako ning basahon ang mga messages. Kanindot sa mensahe sa awit tinuod jud na nawala man. Tinuod jud na nga nagsalig kami dihas kanimo sa mga saad. Og isa hakin mo hala magkalit mga kaigsunan oy di matakatiwa sa nigbasa hinuon sa imong mga pulong Lord God bless. Okay, salamat kay Sister Mary Rose na nagsabay gyud kanunay ini nga tong programa. Okay, salamat sa Dios mga kaigsunan. Ang Dios naghatag og mga pamaagi ining oras ug takna sa kabuntagon. Nindot kay nga awit mga kaigsunan no. Salamat kay nga buhi nga Dios og di na gid ta maglangan aning buhatan ni. Mao na ginetong buhaton mga kaigsunan, mao to ta sunod nga mga buhat no, mga acts no? Acts of Apostle. No? Mo nang buhat igsuon diya sa buhat. Diya sa Biblia Acts. Mo nang gitawag siya Acts buhat tungod kay Acts of the Apostles man na mga kaigsunan, mo na siya nga kuan na background na mo nang buhat sa mga apostoles. Kabantay mo magbasa mo Acts puro apostoles na nagatrabaho di ang mga kaigsunan ko. Ang ilang pagtrabaho, ang ilang pagkugi tanan mo nang Acts, tawag siya Acts kana pong 1 and 2 Corinthians
No, una ug ikaduha nga Korinto, mga dapit, Episo, kanang Mateo, nay mga sa Bible kanang sa New Testament nay mga lugar ana, mga Galacia o kanang uban diha mga ngalan just like ni Mateo, ni Lucas, ni Juan, ni Pedro, ni Juan sa panilain na nga mga libro, Episo, lugar na igsoon og uban pa lugar o tao ng kasagaran nga naa di ang mga kaigsoon pangalan sa tao. Okay mga kaigsunan, dalay ko na nga ito nga buhi nga Dios ining oras utak na sa kabuntagon. Una sa tanan nga naka-experience na sa kaayo sa Ginoo, sa pagigugma sa Ginoo, naka-experience na sa pagtudlo nga klaro mga kaigsunan ko, istrikto pero klaro. Mao kana mga kaigsunan, istrikto pero klaro. Asa pa man ka? Magduha-duha pa ba ka? Muna igsuon makumingon pili-pili in taon mo. Naay mga panahon nga atong gisalikway karon. Pero sumabot nga panahon ato dayong gikinahanglan. Atong gikamudhian karon pero sumabot nga panahon atong gikinahanglan. Muna igsuon ko, pangitaaw in taon ninyo ng leader nga seryoso sa iyang trabaho. Pangitaaw in taon ninyo ng leader nga dedikado sa iyang trabaho nga bisag obserbari lang. Og naabay ni tabo igsuon. Mo kana ang giya o tambag na to sa mga kaigsunan. Mo nagingon, mubiya ba ka sa Dios? Kapila na kagiluwas? Kapila na kagiproteksyonan? Kapila na kagipakaon? Kapila na kagipainom? Imo pa ba siyang biyaan? Kana lang kalisod, kana lang discouragement, kana lang kapaitan, maundang na ka sa pagsimba sa Ginoo. Igsuon kada kong sayop. Dahil mensahe, Karen Latornas Olveros, may buntag pastor watching from Cebu. Di ako pastor pero silingan rata taga Batang ra sadko. Salamat sa Ginoo. Asa ko ani wa man ko ideya ani. Okay, salamat kayo sa to nga igsuon. Wa po ko kitang picture ani. Salamat sa to mga kaigsuon, ako ding silingan din eh. Mga na mga kaigsunan, nganong mo surin, nganong mo undang pa makapagsimba, pag-alagad, tungod lang ba sa mga istorya, tungod na ba sa mga discouragement, mahunong nakapagsimba si Ginoo? O uban pa, tanawa igsoon ang tinuod nga leader, ang tinuod nga pangulo, ang tinuod nga moatiman sa imong kalag. Kaya tinuod nga pangulo igsoon ko mauni. Ang tinuod nga pangulo kun imong tan-awon dili nang mohapoy-hapoy nimo, dili nang molipay nimo, kun dili mo badlong nimo, mutudlo nimo, mo disiplina nimo. Mo nay tinuod nga pangulo nga wala maglantaw ang pangulo nga mahimuot sa nimo. Kay igsoon sultian ko kamo sa tinuod dinhi. Dili mi magwali og unsay imong gusto, magwali mi unsay gikinahanglan nimo. Di man ha? Dili magwali si Pastor Kim og unsay imong gusto. Kay sometimes ang gusto nato dili gusto sa Ginoo. Magwali may unsay gikinahanglan nimo. Unsa may gikinahanglan sa tao? Si Kristo. Unsa may gikinahanglan sa tao? Disiplina. Unsa may gikinahanglan sa tao? Kaluwasan. Muna among itudlo dili unsay gusto nimo, kun dili unsay gikinahanglan sa tao. Kana mga kaigsunan ining oras sugtak na sa kabuntagon mga pagpahinomdom kanatong tanan. Dili og unsay gusto nimo kun dili og unsay gikinahanglan sa tao. Moy atong iwali, moy atong itudlo ang kabag-ohan sa kinabuhi, moy pinaka-importante. May mutag sa tanang kasunod og namina, it's time for me to say bye-bye mga kaigsunan. Salamat jud kayo. Hangtod na sab sa sunod kayon kay nagkainit na diri sa studio mga pinangga. Pag lampas na kanig alas 9, sugod na ginang kainit diri sa studio niya, di po ko mag-aircon kay grabe kurinti mga kaigsunan. Kay last month ako dako tag electric bill. Mo nang gatipid-tipid kita mga pinangga. Magpa-aircon man ko sa kabulan siguro kaduha or katulo. Nya, kanang igor bang pag warm up sa aircon. Kaya na magay panahon nga maka-on air ko maudtuhan na, so magkapa-aircon pero madala pa na kay ang ato ang fan dire kining init naman ang ibuga. So di na magwanta. So manaigsoon ko, man akong gitanaw. Kasayang sa mga salapi nga nagasto sa walay kapuslanan. Niyantay mga gastuanan nga ngayan.
para sa pagpalambo sa bulaton si Ginoo, pero jotay ra nakadiscovery ug jotay ra nakabantay nini. Unang padayon sa pagampo igsoon ko sa mga bulaton nga makalangit nga magmalampuson magmauswagon. Okay mga kaigsunan ko, madto kita sa mga pagampo. Amahan ang mga langit nun, salamat Lord, ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat sa mga naminaw, naglantaw, asa man silang dapita Lord, diya sa may kalugtugan, Sardinia, diya sa may Punglo, Tanhay Lord, diya sa Barangay Santo Niño, diya sa may Kansumandig, dinhi Lord sa Gihulngan. Salamat Father God sa tanang nagasabay o diya sa Facebook Live. Lord, pila man kalibo karon ang mga naminaw o naglantaw, ikaw ang Diyos sa langit, magtubag sa ilang panginahanglanon ug may milagro kang himuon Lord, even nga dinhi lang sila naminaw nagtan-aw sa Facebook, may kadaugan, may kalampusan sila, labaw sa tanan Lord ilang mga kalag maandam sa mga pagbalik. Salamat Amahan sa dubling dihog sa mga pastors nga nagagunit karon diya sa may Upper Lambog. Father God, i-bless ni man tibok pamilya ni Brother Ray diha Lord sa Malabuyok ni kinabuhi ni Pastor Gideon uban siyang asawa diha Lord sa may Tanhay ni Pastor Sapri diha Lord sa may Kansumandig Lord kinabuhi ni Jiquini uban siyang ginikanan Pastor Nisan. Lord, i-bless ang matag usa sa tanan Ginoo nga nahimo nga nagsakripisyo alang sa bulaton nga makalangit. Father God, dili mahimo Lord nga dili nimo tubagon ang amo mga pagampo aniya kami Lord, seryoso nga naghangyo panahayog panabang kaning Father God. Padadaan nimo og mga blessing ang mga sibianan Ginoo para i-maintain sa matag bulan Ginoo, sa matag adlaw expenses nini. Lord, mituo ko diha ko nimo magasangpit, diha ko nimo mangayo kay ikaw ang Dios nga mo buot ining tanan o ikaw ang Dios nga mo finance Lord. Thank you so much Father God sa katubagan, mga sakit balatian, mga problema lalo na sa espirituhanon nga sakit Ginoo, may kaayuhan nga madawat ang matag usa. Thank you Lord ining mga sibianan nga imong gigamit alang sa pagsakmit sa mga kalag nga nagbaklay padulong sa impierno. Thank you Lord, akong ginatugyan kanimang tanan pinagi si mga anak nga maos ng Kristong luluwas kitang tanan magaingon amen og amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras, sa tanan nga takna, siyang pagkagamhanan dire sa ato nga kinabuhi. Last nga message sigsang ato tagapagtagad, tinuod jud na Pastor, dili jud ta mabag-o kung dili ta maigo sa pulong sa Ginoo, kay katong wala pa maigo sa wali nimo Pastor, siguro magpabilin ra gyud ka kung wala pa ko maigo sa wali nimo Pastor, pagpabilin ra jud ko likin karon. Salamat sa Ginoo kay iyaming gipahigawas Pastor, maayong pagpili ta, maayong magpili tag pangulong nga mubag-o nimo kana. Okay, so, salamat sa Dios mga kaigsunan. Maayong buntag usab ni kuan Sister Geraldine. Okay, salamat kayo. Sa tong igsoon Sister Geraldine nga wala giton kadungog ni igsoon sa pulong sa Ginoo no. Salamat sa Dios nga pag-message. Okay mga kaigsunan, salamat sa tanang kasunod og naminaw. Dinhi lang kukutob sa tanan nga mga sibianan nga nagadawat ini nga to nga programa. Kaninyong tanan ang Dios magapanalangin. Dinhi lang kukutob sa ngalan sa tibok pwersa ini nga mga sibianan, lalo na sa pinakahalangdong Dios nga mo'y magbubuhat sa tanan. Kini si Pastor Kim Ryan, absin makasaol mag iyong kanyo sa katapusan.